Do you wanna know? Hi guys, I'm back and kung matingala mo nga ng short hair ko, ako rin expect nyo yan. Pero karon magbubus akong sapatos. Nanos sa mamong nangapoy ako sila sa sunod. Mamistas ako. Mamistas ako guys. No guys, oh, andam na kayo ng plato. Andam na kayo ng plato. Hoy! Seryoso today. Ganda mo sa lamisa guys. Ikaw ra ba gihulan? Guys, tinuo siya fito ng giandaman. Oh. Pero akong nawang bakay nalingin. Ang sa'yo mo ikayon sa akong buhok. No comment. Kamu, sa'yo mo sa akong buhok. Kuan. Inay. Gusto mo di pwede mag-video. Dito akong gihulan. Nan, tanawa ko, dalo, oh, dalo. Nan, gahulat og cake. Hoy, bitaw mo, ani ko, kay kaon di akong giare. Hoy, kaon di akong giare. Pero sa tinodran ko, sing kaon naman ko sa amo. Ako pa, di kaon po ko. But. Lagay, Gachat bita na siya na ako nga. Hoy, di ta mukhaon sa kaugot sa ta mukhaon ha. Dapat gutmon ta ha. Dapat gutmon. Lang. Oh, mo na siya. Oh, mo na dalo. Dalo. Hoy, di bitaw kaon gani akong gyara. Di mo kumukaon. Maulaw pud ka ati kawe. Paula-ula para ignon og kuan. Aron dili, aron pud ignon og dili kusog mukaon. Mga break ko. Kasi ba na idugay ani na mo? Isa ka hay dugay. Kinsa ka haskaren, Karen dugay. Mo lang Ikaw na bitaw ko manok ko. paula-ula. Hoy. Ma, di pa hingkaon ako sa ato adaan. Manok ka tusod ano. Vertical ka, ang patical rin. Ikaw ikaw. Gusto ko lang sa tiktok rin. Kaya mo lang padasyad ko. Lang kita nimo. Ano mauna? Hoy, ayaw ko ilisig crush. Ako wala na ka rin. Ay, Ipa ka na sa puno. Asa daw ate? Naguyapan gay ko. It's time to hipos-hipos sa kay mo. Ato na ta sa kuan. Kung ano yung balay ka, manghipos. Kanang gapaligod-lingkod di ha. Nagi sa hiling ko dana. Ay, wala pa balik ka din. Di na ito malapit, ana. Ang gamutin mo, magabi. Buutan daw siya oh. Manghugas pa jud ba din siya pag hulat ra mo. Naya, maulaw jud pa ta na. Naulahi pa jud kan he. Naulahi pa jud kaon mo pa jud. Maulaw yung puso. Hoy, ini yung lapti kay, di na siya magpahikap kung kanang di mga chicks. Awa ko. Gusto mo lang ako na pagtagos? Uy, mutan ko ba si Mama Rizal sa akong vlog mo ka ulo? Pero sagdira karon na ni Mama. Hoy. Magkaulaw lagi na siya. Dito joke ra. Hi, ma'am. Adto na ta sa gawas kay may mas ramdag nimo. Adto na ta sa Moa Arena. Unya, you will see the Moa Arena in Sikihor. Bye. Hi guys, so yung abot namin guys. Yung abot namin sa quad. Yung abot namin sa quad, sumubutar sa amin guys. Yan na ta magtabi, chika-chika kay makaulaw jud kayo i-vlog og public. Hello! Guys, we're done voting. Pero gaulan siya, so na-stranded mi diri sa quad. Ale. We're so beautiful. If nag-wonder na jud kung ano giting mubo na kayo akong buhok, insert clip. Ay bale. Clip. Insert! Igangan na jug ko, ana. Sa balan siya kay di siya kabalo maligo. Balan na siya. Uy, ayaw, tig-ibisto. Nasakal na siya tikal. Nasakal na siya. Guys, kamo na bahala kung gwapa ba ko sa ako ang new haircut or waba mulay he. Just Ano na pagbahay?
Feel free to comment down below. Kung medyo niyo feel akong haircut bitaw, no? Kay maning kamot ra kog balik atong taas kaya ako rin papilit. Napaman siya sa mong balay. Ako rin papilit, guys. Naami dire kay gabot ni sa amo ang SSG officers among eskwelahan niya kay di ba wa naman taga face to face karon. So dire ra siya giheld sa among mga taga City Hall. So mong naami dire. By municipality o di ba anak kani oh. Mo jud akong sa puhon script writer na ni nako. Oh, yeah. Hi vlog! Guys, Hi guys! oh, di ba? Oh, ang Aura B. Nahungan ni. Mula ko na may ani. Nahungan. Gwapo lagi ko man eh. Hala, I'm so white. Guys, kanang mag-selfie sa mi guys na. Mag-selfie sa mi. Bye. Ayan. Hey guys, nakita na ko kung mama spotted. Tara guys, take out. O dayon, nawala na akong mga kauban. Hoy, nawala sila. Tara di ay. Ila akong gibiyaan. Namukay dahil sila guys. Hindi na guys ha. Kaya nabasa na kayong kamera, bye-bye. Inyo kong gibiyaan. Na-stranded me dire sa ilang giukay-ukay. Na-stranded me. Kay tada, the rain is falling. Ay, ang kusog ng ulat. Sa mga guys, namukay namin. Awa ko nakitaan guys. Umersag pang police. Cute ka. Para mamamukay kang kamera. Tsaka yung pasensya guys. Ay, matungod. Twitter ka yung bayhana. Di, ko ka ba namang okay kay gamay ra ko pasensya. Di ko ka ba nangikat. So hello everyone. We're here at asa gani ni? Hello ma'am. Asa gani to ni ma'am? Aling store. Aling store. Gila dyan ang pronunciation. Uy, ako siya biya. Hindi ay. Car, isuko daw. Ito ba ba? Pagtarong isuot na. Alam mo ito, ipasukot isuot. Kapulong din ang ilo. Hiloon sa po na. Ikaw po. Nan? Nan? Mga amigo ni mong matulog. O diba? Wow, slimming. Nan? Oh. Ay, chat. Oh. Sige, sige. 1, 2, 3, go! Camera! Action! 1, 2, 3, go! Teng, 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 teng. Wala nang katamang... Hindi na matigulang ba? Ang saan pa sa'yo ng pit? Ang kamot! Ang kamot! Teng, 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 teng. Hindi na daw. Sige guys, ang usa naman yung nadaghan naman yung una. Wow, mga ni suspect. Suspect of suspect. Kaya rabito ni mga kasi sa Quebec. Pero may manihad tong pen shop. So mo na to guys. Paggawas na mo, ngit-ngit na. Unsa na oras sa madam? 5. Na, alas 5 na ron. Oh,
Nan, alasing. Ay, asay, sana. Sige, wala daw. Teng. Bye-bye, boss. Muja. Bye. Arat na. Ulan na po. Enjoy pala ako. Pero medyo lang magtambay, ani ko kayo kaya. Kuha na lang, kanang pagmutuang na na manguli na lang mi. Wala mi choice. Sa pa man nato no kusog na pud na Kuha manguli na laman mi guys. Hey guys, so I'm home na uli na ko and that's it for today's video. I hope you guys enjoyed it and don't forget to give a big thumbs up, share and subscribe to my channel for more videos and don't forget to click the notification bell below to get notified whenever I post a new video and I'll see you guys in my next one. Bye! Please don't skip ads.